Wow! Hello mga maring ug mga paring. Magbuhat karon og dual color palitaw with cheese filling covered with grated coconut and sprinkled with sesame seeds and made with love. Da lagi di kasagan sa ngalan sa kakanin. Ang mga ladies sa CBC nagbuhat ani atong Fashion Week. Kay amo mga bana nag-outing dito sa Ipil ug papauli na sila. Usa ang mga maring bisi kay buhat og snack aron naa sila makaon pag abot nila. Ug ang nahitabo naminghoy ang mga maring kay pag abot nila busog daw kuno kaayo sila kay ning hapit sila sa Domingo ug namutong sila dito giihawan pagyud sila og Bisaya nga manok kinsa goy dili mabusog ana ug nagtuo ka mo nga naminghoy ang mga maring na nalipay hinuon kay moy naghurot sa palitaw bitaw oy joke lang mga maring ang akong gigamit pinagaling nga pilit ug gi-divide nako kaduha ug gikoloran nag lavender color aron lighter siya ug gibutangan og cheese. Syempre ang palitaw lutuon gyud na sa pinabukal nga tubig paglunod nimo mulugdang paglutaw luto na unya gi-roast sa lubig gibutangan dahon sa saging sprinkle dayon ta og sesame seeds human. Don't forget to subscribe, react, comment, and share.